Makigsuon si Hesus migamit og daghang mga imahin aron paghulagway sa giharian sa Ginoo. Parihas sa liso sa mustasa, malisod ang pag-recognize kaniya sa unang higayon. Nagsugod sa gamay o hinay-hinay nga may tubo. Pero moabot kini o hinaoton ta mao kini ato ang iadlaw-adlaw nga pag-ampo o gipangandoy. Moabot ang imong giharian. Makigbato kita sa usa ka tinuod nga tentasyon. Hapit na nawad-an sa panimuot, gusto nato ang giharian nga kalibutanon, ang giharian nga moabot sa ato ang kinabuhi. Kita nagtrabaho ug nagampo nga hapit na kita moabot sa ato ang mga tubong ug makapahulay gikan sa atong espirituhanong mga kahago. Kini magdala kanato sa dali nga pagka-discourage sa ato ang hinay nga paglambo sa atong mga pag-ampo ug hiyas. Walay lain pa ang mga problema nga nagpalibot kanato. Dili kinahanglan nga magpuyo kita uban sa paglaom nga atong iduot paunahan, uban sa nagtubo nga confidence nga ang Ginoo magdala sa iyang giharian ngadto sa katumanan dinhi kanato ug sa kalibutan sa takdang panahon. Pero ang pangutana mga kaigsunan, kinsa nga giharian ang ato ang gipangita. Ang laing tentasyon sa pagpaabot sa giharian mao ang pagkawalay paglaom sa panahon sa pagsulay nga kinahanglan ato ang pag-aagian. Pero diha sa mga pulong ni Santa Teresita sa Batang Hesus, mulabay ang tanang mga butang ug ang Ginoo lang ang magpabilin. Walay mga pag-antos nga magpabilin sa nagkaduol nga giharian. Aniyat kining mga pagsulay mao ang adunay bili ug gamhanang paagi sa pagdala sa giharian sa ato ang makalag ug sa kinabuhi sa uban, especially kadtong mga nahisalaan. Gamita ang mga kahimanan sa giharian, magantos sa mga pagsulay uban sa hugot nga pagtuo, ug mosanag uban sa gugma nga naghatag kanila og walay katapusang bili. Hinaot nga dili gayon kita mawad-an sa usa ka higayon diin takos sa mga grasya o sa pagtukod sa gingharian nga moabot. O sa katapusan, kung unsa na lang ang atong nahimo alang sa Dios o sa atong mga igsuon ang nahibilin. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Maghimo og mga sakripisyo sa ato ang pagtabang og tawo. Ikaduha, atong pandayon ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta. Mag-focus kita diha sa mga kahigayunan ug panginahanglan sa atong kasamtangang panahon. Hinaot unta. May nagpalihog pa sa katalingbanong pag-ampo.